Mapayasa ako, kabalo ko, mayroon ka niyo. Lalaki ako, sir! He! Lalaki ako, sir! Ikaw daw. Ikaw daw, mga lalaki. Islam, asli, magani ko, ano gani? Ikaw, reserve mga taga-ROTC bayot, muna yun ilisara. Lalaki ako, sir, ano daw? Lalaki ako, sir. Lalaki ako, sir. Lalaki ako, sir. Tarong bayot. Lalaki ako, sir. Tarong ka daw, team. Bayot ba? Ano ba? No, lalaki ba yung si mama? Ikaw, lalaki ako, sir, ikaw daw. Go, ROTC. Lagi. Last na. Last na. ROTC ko. Lalaki ako, sir. Sige, ikaw. Lalaki ako, sir. Ay, isa lang ba? Ano, si bakla? Jet. Oh, si Jeff. Asa ka? Hawa ka. Taro, bayot. ROTC, go. Lalaki ako, sir. Lagi ako, sir. Kana pinanagin ba astig? Lagi ako, sir. Taro, bakla. Ay, yun. Patay mo. Yawa ko Go, sir. Di ba, bla? Lalaki ako, sir. Sila, ikaw lang, go. Lalaki ako, sir. Lalaki ako, sir. Kana. Bala ka na. Lalaki ako, sir. Kana, sige daw. Lalaki ako. Ikaw daw, tarong bayot. Lagi ko. Lalaki ako, sir. Ikaw daw. Itsura ko na mabuti. Kabalo mo, gamang lalaki, may ka. Kasi daw, ito ba, lalaki ako, sir. Ikaw daw. Ano, bayot. Lalaki ako, sir. Ikaw daw. Lagi ko. Yawa ko ka na. Push me. Ay ba? Ay ba? Push me because Hindi ka laki. I'm not a boy. Saan ka? Not yet a woman. Bayot. Kaysa lang ba? No! Lalaki ako, sir. I can. Sige daw. Kailangan ba itanong kay ang mga lalaki ba itanong mabayot? Bago na ROTC ba? Mga ROTC ta bayot kay kanang liwa. Kuan ba daw ta kanang taw na? Kasi taw kana kanang kuan. Kanang kasi taw kana mang kuan ta ba kanang reserve. Lalaki ako, sir. Ikaw daw, go. No, I didn't know mother. Uy, kaya maging MD gani. My heart gusto. Ikaw daw, go. Lalaki ako, sir. Ano ba yun? Lalaki ako, sir. Lalaki ako, sir. Kaysa lang ba? Ikaw daw, mang. Lalaki ako, sir. Tarong yun daw, go. Lalaki ako, sir. Mapayasa ako, kabalo ko. Mayroon ka niyo. Lalaki ako, sir. He! Lalaki ako, sir. Ikaw daw. Ikaw daw, mga lalaki. Islam, asli, magani ko, ano gani? Ikaw, reserve mga taga-ROTC bayot, muna yun ilisara. Lalaki ako, sir, ano daw? Lalaki ako, sir. Tarong bayot. Lalaki ako, sir. Tarong ka daw, team. Bayot ba? Ano ba? No, lalaki ba yung si mama? Ikaw, lalaki ako, sir, ikaw daw, go. ROTC. Lagi. Last na. Last na. ROTC ko. Lalaki ako, sir. Lalaki ako, sir.